Tandang sigurado ganda na. Bapak ayun, bapak terpilih ini perintah mga paako. Lagi nagtawa ako ha. Kami. Oh. Bayot. Dinin yapon. Ratsada lagi. Halughugon taning sapa ug unsa gyud pwede ani ma sudan. Dia kasubos magsugod yo. Asa? Yo, yan kani. Ini sa pulos guys. Pulos yun. Daot ka hoy. Hubas na. Okay guys, abot na gid mi sa area guys. Bye-bye. Tubog na dia. Ano daw? Tara. Kakuha na gid ni guys first, di butang diha. Muna mong unang nga nakuha guys. Murag kirig-kirig pa guys. Muna una na mo nga nakuha. Diris ka sa paan. Hah? Karpa gani. Gagmay pa nga karpa, pang turta pa maning karpahan eh.
Dara oh. Gamay. Apoy panahon pa ni sa hapon ni nga kuan guys, balunan ni. Karaan pa gyud ni nga kuan. Tabay daw. Panahon pa ni sigira sa kuan. Pulo-sulo. Karaan kay ning balunan ni. Ayaw. Kay mga Kabaw kadiyot. may bangag diha oh. Hmm? Kining isda guys, sa sapa na mo nakuha, wa mi kabalog unsa ni. Ato gangan laglapu-lapu. Lami mo daw ni sugba ni. Na ba? Sipang Kamateng bawang oh. Sabay na lang. Wow. Alas 12 na guys, amo ang kuha guys. Umbot og unsa ni siyang pangalan ani guys? Hipon. Hipon ni. Hipon guys. Urag alanganin pa among kuha para makapaniud to. Pero gamay na lang gikulang ani. Pero makapaniud to na ni. Kabaw las kata. Silihan na lang ginigdaghan para Manay sabos ba? Silihan og daghan para kuan dili kalas. Ano nagpa kadako giniron? Bantu kayo na isda dyan sa ubos ha. Imo na rin panguha ha. Kayo na isda. Dako gyud ay dong. Unsa ka dak-adong? Oh. Uy. Pwede na na dong. May baboy dito. Kuha ra gyud mig tilapia guys. Oh, kay hinlo man siya. Tuman, bato nila ito yan. Lapok.
Ting paniod to na. Kuha may kuhan, bakunawa. Ano na. Maura gyud din tao niya mo ang na daginot. Pwede na siguro ni paniud to ni. Okay.